Hello, girls! Hi, Manay! Hi, Shamsi! Hello yourself. Hi Okay. yourself. Nakoy pangutana ba? Sige, pangutana ba yun? Ayaw na lang, undangon na lang nato ni. Okay. Okay. On-site Oh, advance o disadvantage sa pretty o sa pangit. Kung sa to? Unsay advance o advance o disadvantage sa pangit o O siya- angon na to ni Kinita. O say advance. Mangutang ang advance. advantage. Kung sa? O sige, go. Next. Hi, Shamsi. Colleen! Hi, Shaina! Hi. Hello, okay ra mo? Actually, my real name is Manay Kinita, but Yeah. a lot of people will misinterpret me or nami-mislook nila, Colleen Garcia daw. Ako say malaan jud ko kuan siya ina. Loso, uy. Siya inang naunga, uy. Ay siya ina. Samsi ra din. Siya inang naunga, uy. Naglamok ko. Pagdali dira ping. Okay, nakoy question, guys. Yes? Unsay advantage o disadvantages sa gwapa o pangit? Walang advantage siya, gwapa. Siyempre, head turner ka. Kaya pag muagi ka mo, ingon sila, wow, gwapa ka. Uy, ang ganda. Amazing. Ang advantage sa pangit, syempre nag-agi nimo tutukan jud ka kay mo man jud ning tingkawat jud sa una o ana. So meaning suffer na pod. Kalain. Ako, ang advantage po sa gwapa, dali na ka makahangyo. Pag mamalit ka. Ano di ay no? Oo. Ah. Gawita lang ni mong smile ka na, te, pwede, imbis na 52, pwede 50 na lang, te. Pangyo ako dos. Mga na nagtindera. Sige. Gwapa bitaw ka, o, di ba? Correct. Yes, ang Sa advantage disadvantage sa ang pangit. advantage sa pangit kung mohangyo ka dili jud nila hangyoan kung smile nimo di jud na wild eh. Pag wild dira, di Usa pa wild? hangyo kay supadyo ka dili. Ay, Ana ano dapat. na So siya. hangyoan na ko tay malibre na lang. Ako Ato nga mahulog na lagkawat So, sa pagpalit na siya. sa pagpalit. Pero na sa siya. kuan, kung sa kumangaon mo, Well, ang advantage, pag gwapa ka, kana naka-proper, jud ang plates, knife, spoon, fork, and then with ano pa na siya, with placemat, with table napkin, parang fine dining pag maganda ka. Tapos, pwede ra gud na kinamuton. Pag kinamot na lang. Kung pangit gani ka nya pagkahuman kung mag-knife pa ka, ginailad na nimo imong sarili. Pag kinamot na lang, panghugas lang nya, kinamot, ana lang, di man pwede nga damak-damak ta. Hmm. Ana man. Ang disadvantage lang pud pag gwapa ka, dali na ka ma-hold up. Ay, Kay tan-aw man jud sa imong siwa pa kay suoton kanang ay dato ni. Ikaw, Ang disadvantage pa sa mua kay wala ikaw maalaag hold upper. So kami na pud mag-shopper. Mao pay pagmata nanay kaso. ano rin na? kami pod ang advantage pag gwapa ka, bisimula kay kwarta no, kana moagi ka sa mga balay-balay, ingon jud ka, uy mga unta. Ay, ano? Kaunta diri sulod. Pasudlon pa ka sa kwarto. Pakitaon pa ka sa mga kahadiero. Ano good? Correct. Yes. Ikaw sa mga Ang pangit. sa mga pangit naman pod kung musulod kag balay, hipos tanan gamit. Why makita kay basig mga wa na pod. So mao nang di na lang migasulod-sulod og balay, maghanda na lang migamo. Pero Kaya ang advantage sa pagwapa ka, pag hangover ka, pag mata nimo blooming gihapon. Ay, blooming. Sa mga pangit, unsaan mo pagmata, girl? na lami na kayong tagay di imata. Another question na pod. So, Yes? unsay advantage o disadvantages sa kung ma-inlove ang gwapa or ang pangit? Oh my gosh, pag gwapa ka, pag in love ka, mafikita jud sa mo blooming ka, mas mugwapo imong skin, tapos mas mugwapa kag samot. Tapos maingon jud mga tao, ay blooming ka, in love ka no. Ay, ano, Mo na advantage pag gwapa. magwapa. Yes, Pag pangit. kung pangit man syempre mo gasto pa ka. Kinahanglan pa nimo gastuhan tanan. So ihatag nimo yung gusto para ma-inlove sa imo. Kung wa na kay kahatag, di na ma-inlove sa imo. So So ma-stress ka. Kasi Ma-depress, kasi now- ma-anxiety, ano ko. Ngayon ang stress. Naong sa nalugi. Ana. Yan. Pero ako another question, kung unsay advantage o disadvantages kung mamatay ang gwapa o ang pangit? Ay, Simba ko nimo kung ikaw di mag-una. kuno man yan mga question, pero last time na ko nakita ang gwapa na nga namatay, Garden of Flowers. Ay, sosyal. Oo, Yes. puno jud flowers ang ihang burol.
Sa mga pangit. Sa mga pangit, bulak sa tawa-tawa. Nga kung di jud makayag tanaw, ikrimit. Ilubong na diretso. Lubong diretsyo, mao pay pagkamati, lubong na lang. Advantage o disadvantages sa ato ang sa atong inahan kung kutong nilugwa ka sa iyang mga ana-ana. Syempre, pag gwapa ka, ako sa una, ang advantage lang, kay protective kay akong mother sa ko, bawal ko madagma, daga kay bawal pag gwapa ka, kay dili sila gusto mapahamak ka, dili sila gusto magasgasan imong panit, dili ka palaagon parminti, kay kailangan protection, kaliguan ka gatas. Ay, correct. O, pag gwapa ka, liguan ka gatas, ipainomon ka og mga vitamin C, mga pangpagwapa, like ang shampoo kailangan jud mahalon. Mahalon. Una yung advantage sa gwapa, liguan ka gatas, pakaon ka mga healthy foods. Correct. Sa mga pangit naman, daghan pong bawal. Bawal mo pundo og balay. Laag dito. Kung pwede, ayaw na lang uli. Ang ana man niya, kung iligo sa ila, mga gatas, tanduay. Kaya sayang man iligo, imnon na lang. So bawal niya. Daghan po mga vitamins, mga kanan mga paracetamol, biogesin. Uy! Daghan mig Vitamins ba na ina? Oo. Di ba vitamins? Paracetamol. O pinaka-important, Newsip. Batugray mong ilong no heart. Mao na ang mga hormones. Hormones sana jud ay. Sa tong bata pa katong say feel niyo to gibunyagan mo. Say advantage o disadvantages katong gibunyagan mo. Daghan kay preparation. Ay, correct. Tapos napay pagkahuman sa pagbunyag, napay jud handa. Ay, Yes. Ayun ha? Amo kay daghan pud ko preparation, linaan pa ka nya. Tanan ka sa buyag-buyag, daghan pag ihikot sa imong mga mga habak, daghan kayo bago ka bunyagan nga. Busy perminti tanan pare, busy. Why available? sa kamakamura. So, kami na lang sa bunyagan na ta ka. Amen. Ana na lang. Self-service per me. Huy! Sige, sila ko kamanay kang kinita kay ang giyabo siguro siya kay itong holy water. Oo, magsay mo siguro ininit tubig. Ininit gani. Sa morning, diretso na lang. Ikuha na may holy water, ininit na lang siya. Sige, gilapuan sa Lapuaan, kiskisan. Speaking of cooking pala, ang ginagamit ng mga magaganda pag nagluluto, olive oil. Ay, so siya. Ay, sir, use oil. Ano So, gikan pa na sa gwapa. Dikan pa to sa gwapa. Tapos ang mga gwapa, matulog yun na naka-aircon. Aircon. Pay-pay lang sa. Wag Abi na na ko- kurente. Abi na kong exhaust fan. Pay-pay lang sa. Ay, Sa iksos mong gita electric pan. Okay, another question. Ang sa advantage o disadvantage kung masunugan ang gwapa o ang pangit. So far, dili man ko ana gusto. Pa jud mi nasugod, in Jesus name ipalayo ikaw. So far kung masunugan mi kung tahay lang ako ra gihapoy pasanginlan. Suspect. Arson Gihapoy ni- susik balay na ginamo na sunugon pa nako. Wa na koy mabuhat ani. Tapos ang advantage po, pag for example, naman joy time na kanang ato kag mga lugar-lugar, manguha ko kag bayabas nga wala na nanghid. Pag masakpan ka sa tag-iya, mo pag ang tag-iya pagdala pa. Ay, Ana ang advantage sa gwapa. Oy, imbis na ka nang kasab-an ka kay nanguha kag bayabas wala na nanghid, tagaan pa ka. sa Kami pangit. naman ipagukod mig iro na pagkahuman kung pwede nga labayan tong mga balay sa buyog para gukuron mi sa ing ana mi. Ing ana kakapoy among kinabuhi. Ay. So sa inyo okay, last question. Sa inyo ang duha atubangay mo. Kinsa jud pinakagwapa o pinakapangit? Of course, klaro na, uy. Klaro man. Ang pinakagwapa. Lang mag-ilaron pa imong sarili. Sa magkakaklase nga Bata questionnaire, utok, uy. So sala na pud ay nako ni. Sala na nimo. Okay, so So muna sa among debate karon, guys. Debate. Oo. So napami kung naapoy gusto ipa-debate sa amo comment down. oo. Istoryara gud sila pag comment. Pag comment mo, dili kay magsigira mo gagag. Ako na pod. Nya kamo hayahay lang, haruhay. Yawa po ninyo. Ayo ano ang mga viewers? Comment mo, ikuan ninyo kung unsa inyong ipabuhat, dili kay magsigira mo katawa. Hay. Oh, sa may ma-feel mo diri sa tong area na daghang maglamok. Wala gyud siya ginapaak. Ang advantage pag gwapa paakon. Akon jud ta. Oo. Oo. Ang mga nagipaak sa iyahan. Di mangitlog. Okay. So thank you. And of course, don't forget to like and share our page ang Hokage COC. Yes. Spells as HOKAJAYS space Si J. COC. J.
G. J. Si J. J. G. Di social lang na ako. Ano may ka-social? Social po may Ay, mo na panagsa. advantage sa ano sa pangit. Oo, social lang President, po panagsa. invite them to a like our page. I-like ninyo yung page namin. Kasi kung hindi, iman ini. Pangitaon ka mo. Spells as, Ako na bahala sa inyo. spells Pangitaon as, gid nako mo. spells as, HOKAJAYS. di lagi J. J. Uy, ikaw na lang din ako. Usa ba? HOKAJ. Basta kung asan ni na-post, dito ninyo i-like. Samok. So there you have it, guys. Like and share.